Ang sulgen wala mga higalay diskresyon. Ang iya nga modawat sa verified complaint na nagi mga ebidensya mo to di nagi madawat kay wa pa man maabot mga higala Secretary General. Unsa ba din ning kalakiha mga higala nga di man pwede mo file og impeachment ay kung wa diha ang Secretary General. Dili mo dawat ang ilang opisina. Nagbinag-usan ni mga higala sila, nagkanabang nagpa, nagpalikoy-likoy, Klaro kayo mahigalang likoy, nagpalikoy-likoy, nagtuos lang mahigalang wa mabantay ang ilang kalikoy. Kining Solicitor General, murag nigara na gyud ni mga kahigalaan. Kay ni adtong milabayng tuig mga sugid paminaw maupod ni. Ang sulgen sad nga opisina mahigala maoy hinungdan nga na yabag tong impeachment batok mahigalang Vice President Sara Duterte. Straight to the point. Karon ila na pod mahigalang gi himo ang Solicitor General gihapon. Mo'y nagdama mga higala og dribble ining kalakiharon. Straight to the point. Ang sulgen wala mga higalay diskresyon. Ang iya nga modawat sa verified complaint. Ang sulgen may gala mo inahimo na hinong gamhanan kay siya may magbuot og kanus-an niya mahigala i-submit ang impeachment complaint ngadto sa opisina sa speaker. Tulo na lang kabuok ang na-file nga impeachment complaint. Wa pa mahatag sa opisina sa speaker. Murag kung sa kalayo nga nagtapad ng office. Karon, mura na ni karon manghigalag. Dili na ministerial duty. Mura na ni mahigala og discretionary duty sa sulgen. Mudawat siya sa verified complaint or dili. Simple kayo niyang buhaton.